Nakagyo kumapita ko sa suratan umawata si isa yang kutwa surat asi abis kalau din pendewa si isa yang kaya kerosing na di kamirun din magawa kay Allah taman sa di makaw masumambulan ska di ira asika piamang ni ko Allah sulam wan taman ka nabsul bener ka walla sama ga na yang kutwa wida kan ana miya panutul sa katawa mama miya hospital si karumanian nakagi hospital si karumanian na Mia kali usiran na inaupo pira si karumanian nakapungustuan sa malas. Yan yung lola sa ngayon de mangarap sa riya. Kaya ko na pigilay niya na nga mapungusturo na tumatantang. Anda ko din kuwi sa imbidak. Tanto ay kumala. Na timu doktor auding kasi imi kasi sa pira gaw iman to na prila kita sa bangkarakan sindit si karumano. Kagi umao masawalay na dinian pamtangan na kagi ayaw bubalingan niran. Nasa tumampar sa diserto ada siringan niran. Kenapa madakala siringan niran? Pia mimikiran yan alang mo madesihiyan, lang mo ginawa iniyan, aad na tamu kaya na ini panurat ya. Hindi na mapitan, nandila kawan ng sirat, kamutang ako kira. Kagi ako nang gunat sa walay, na ayaw buwa pedigaroman yan, naswina yan, ami alok sa dinya benkiragan na ginawa niya. Ako dua katawa mawat yan na mga ito, daraw takir bali. Piagin sana niya kira kung hindi na mawat ako lay na iman to na malalakaw ako. Katawan niya masusuwayin na iyo mabi ikabulungin na duganian kang kegenatan tanunian na dirday na iyo. Apia penamangay ito kanu na panama-namar kanu sa menggulala niyo sa atas tangungan niyo sa giad na kambing kanu na tamad niyo gira kapipita. Amay mga kegebi na baling niyo. Pigipatan niyo sina iyo na tegal niyo sa kenian. Puguy-puguy na gaya mga wata. So kagan ututul kaya mapita na lumiala ka. Kaya kawatanan nakwar ana sisiringan na dita ketigir susiringan na umangkon kegebi na makaw masuk mga siringan iran na tigiran ay ini ikalimu ka wallah ay da bayaran kibulong ikalimu ka wallah pakadudung ka wallah rizkiyan ka wallah sa beger bulungan ka wallah yun kaya dua katawa tapi menangiran ya Allah yung mga ito amawat makatatantang sirat-sirat na ini Allah buddha maalog sa mga taway budungan ka wallah pakabegeng ka wallah ikalimu ka wallah so yung sirat sa ngayap kelok sa inera na ba itira na ba atau ano nang kaya Allah nakagi suwata na kailangan na magtumangdung ko wanta ulam sa Allah tidak na kaya inera na ba mga apo kulay ayap tiruna Allah na sa kanya ni miya dengertan sa kanya manimburu retan sa kanya itigur retan sa sakit na sa kanya manipulung retan sekalian ni periskir ketan, sekalian ni pagadi makan bide-bide sa kubri runay na kawasaw na ina tumatang kunjun gua kata. Pamana sino siya pamikirannya ratilan na kaya sudiyan ni Raja Mera na dun siya iya pagabulong ki ina kaso Allah na ino isa lakawasya mo yan yama. Kagi ko na mapita. Tingin mo ko pagarin yang uta dua kata. Tinggilan nira na ngayon manisa na di surat na pugitin sa postoffice di na surat ta pagaria. Ini suratiran nang suratiran. Mia masa siran sa sobrili kenirano ni tiran sa postoffice. Miu masa nga pugulugan sa surat. Bumatian iran wanda adrisa nga mga surat minisan yun nga sa timana surat. Ada adrisa no. Tujuh keleran no tiran ada kaya miyam tinga miulog sa surat. Lakay nga wanto na surat yan. Na ayaw ko kaya lakay ang utap betiaon na miyaw na sukya para guru kian na dedin makatir. Kikuna kaya pedina. Anto narita mo kaya surat. Ino kay ni pugurok. Nadud pa sumag na minidog yung kirang mo sa surat. Nakagimidog yun na sa kanyang mani pugurok. Nagitim niya sueran sa sulda postoffice. Alam ko siran din bugurok kung mani makabati ako surat. Miyaw masira nung mapuruiran. Jumanigir. Yato na rin siya kaya piyang mamutungan mo baka nung dedi gurok na din napakasumag na nidog yun sa surat. Na ayan yan nun kaya bati ana lebih pernah miya kagurok. Kaaya surat aja muta ayaw niyang kuta surat latiyan na bismillahirrahmanirrahim. Surat kami ipulan ini surat unumawat ang araniran. Makasampaya maliwanag ko Allah. Hey Allah, miya naga miya sakay pagabulong ko pangasasakit. Pangini namin ka bulungin kasi ina. Kau ngani ni maulaulay na naduang kami ng taunon dini pagkakanar kami ng taunon dini pemipir kami ng taunon dini pagkataluan namin ina. Kay Allah na pangini namin ka bulungin kasi ina na mapita na peniw na miswang bulan sa kasangkut pakrosing ay sulid sa walay ka ang kaon maroran siya na kibulungan. Sulid sukyan nagaw naging kutuwa. Mapuro manijir na miya kagurok miya kagiro kumapin na yung mga pagarya iman tuwa kinagim kaya surat ang kaya mawata
Nak na ba ini kasimbag wala na ingor katanupan biya kau kintu Allah kasutani pa kasimbag niya no na pagningur kan watu tumbok tanu kontribusyon tanu. Na umani isa na misiduka. Kagi ako matimo-timo agi nga yasa duga na ini pangwasa ini apin sa ambulans na miyag doon sa manager o sa mga padiyan. Na kagi ako mapita ko sa suratan umawata sa isa giyang kutwa surat asi abis kalun din pendewa sa isa giyang kaya karosing na di kami ron din magawa kay Allah taman sa di makaw mas ambulans ka. Di kami ron din magawa sa taman sa di makaw mas ambulans ka. Na kagi may leran sa ambulans sa pramig sa isa giyang kutwa karosing. Nagukunaki makasudo ka magarian isiran mga pelalis. Apang giraw sira na salamat Allah. Kami akaw maswang bulan sa katiw manang aming kasapasad na sukon sumaganda ko ang bulan sa napalapala ng pengguro og sang kutwa. Kapipia ginaw amiyag damiran si sagyang kutwa wata. Sagyang kutwa yamanan yan. Nakiyamiyag damiran na kapipia ginawa. So kaya pa ako masira nun, amiyag na sirang ko ang bulan sa nasuming siran sa walay. Reuraniran sila iran inuit sa ospital ni ako masya mairan na miyang utang dapat nakataruto piso piyang utang yan di mangingisi undi sa pamilya ko niya dasira di ko mga siringan yan ay inuit mga wata ka sa ospital si karumang tingin na piya ka mo sa di sirang uminwa sa ini ospital piya mo sa kami mambuad na miya ko maambulan sa rong siranon maganda na inuit yan sa ospital si karumang ka siungan yan suwemanan yan na mga wata yan mga wata ko lang duman ay gawitan yung sa ospital ginayo tigian api suratan na misyo Allah na miya ko masumambulan siyan nakatiyam yung hospital si ina aya maanan niyan na puon ko sarigang ko ta mga watak wala dirampan makikilala dirampan makakenal pipian na miya ko masutabang wala sipman siya kayo to aya pagampagan na mapikir yan na sa mga lulutian na mga arkian na dapat nakatiyo ko piyag yung kuta maanan yan na panabangginan sutabang wala tibulugo pa kauman ada pekarno